Ayan guys, papanog ubra po sa iyang tugaran. Yan ang gisiminto. Akong tabangan kay kamera man duha dire. Ang kamera si Maxi o may laing laki. Na akan ara nang kilid imong unahon? Kana akan ari di ay. Dama na itong antindan ito. Naroon na ako. Sabaan kaayo. Sabaan kayo mga manok diri. Ha? Hinahin na eh. Kita dali rin ako skumak na yun. Ikaw ra na usa. Suluhon na ni mo ron. Siya ra usa mag-ubra anak. Kadi man ko kasarang ang siya ra usa. Ayar ng suluhon pero dali ra na kay gamay ra man. Kana ra man kana. Gamay ra kay na iyang simintuhon. Simintuhon na mo mo karan harong walay lapok magtingulan ba. Ayan guys, ni ulan mong ganina buntag mga alas 9 unya. Wala sila kadag masa si Papa o si Lister kay si Lister nilakaw na unya ni ibalik naman pug init si Papa gamasa na lang siya ra usa. Yan ang suluhon diha ron. Kay kamera man diri nabilin sila Lister to man dito na sila ni pauli naman. Gikinamot. Gikinamot man na nimo. Manok o gasabungay na pod. Gaunay na pod ang manok o. Iginahaning usa ka ni blood ka na. Unsa manuka noon? Mag-unay man. Ya, bag manung manok ka mag-unay man noon. Dako pa mo ron. Koy. Dakpan. Sige man mag-unay ay. Akong gidakop kay magsigig sabong. Busog di agud kaayo. Mga manuka. Isulod di mo are? Isulod? Balas. Pernah? Udah kayak palit apa? Hah? Gadulag ito yo. Bugat na tayo ron. Ang tanom ni mama no, puting daghana. Di na siya naghanang tanom, magpuyok diri sa balay, abot sa unahan. Unya gahapon si Dibik yang ikasab-an kay nabuak yang misitirang na itanom. Puting ginyang pagkasukoa. Ang patanaan ta mo sa tanom ni mama diri sa iyahang balay. Okay, so magsugod ta atong duha ka punuan sa milina.
Do. Na. Yan yung tanong diri no. Oh. Naas punuan sa Milina. Oh, butang. Luyo sa balay. Pag na siya yung mga tanom nga San Francisco. Dahil na ay mga gabi. Ay mga antulanga kanang labong dia. Yan ang tinanong tanan. Dayon. Kanini ano dako kayo. No, ano siya kilid sa kural. Diha. Ilalom sa mangga. Pa dito sa ubos, kinaubsan. Pare. Ilalom sa bangko. Bayo na kayo, napay tubo. Ano pa? Ini guys, nanay sa punuan sa star apple kay giputol man ang star apple ana so gipulihan og tanom. Na pa sa ubos. May bulak. Hindi pa diri. Yan guys, naata diri ron sa entrance sa amo ang balay, sa gamay payag na mo diri. Si mama hilig kayo og tanom mo niya, mao ni ang atong makit-an igsulod jud nato. Kural anak guys, gipalibutan na niya og mga tanom. Si mama ra tanan ana nagtanom, so itorta mo sa amo ang sa misitas ni mama. Okay, so naata ron diri sa entrance jud namo, mao ni ang makita. Sa right side, so mao ni siya. Naa jud siya mga tanom na santa, na iyahang banda. Mao na siya. So diri ni sa right side. Oh. Siya mga tanom. Nagkada iya nga tanom. Anya sa left side pod kani ang mao ni siya atong makita guys. Mao na siya. Kani gawas ni sa kural na ako sa gawas sa kural. Pero mao ni ang naa sa sulod sa kural, mao ni ang mga misitas ni mama. Ana na say butterfly oh. Flower. Mao ni ang sa left side sa amo ang kural guys. Abot pa ni dito sa unahan anay mga ubi, mga tanom nga kahoy-kahoy. So ayan guys, musulod na ta dito sa kural ni Mother. Mo magtorta sa iya mga misitas. So mao na diha sa left side, mao na ito makita karon. Ana. Ug mao ni niya cute kay nga dalan, mo so mao ni ito makita. Kani ana iyang tanom. Sa left side mao na siya. Sa right side so mao hindi diba? So mao ni ang dalan padulong sa sa garnati gipatapot. Pangayan jud niya og butanganan guys. Ug mao na ni guys, nanata sa tugkaran diri sa amuang balay. Nanata diri sa tugkaran so mao ni niya makita nata niya. So nanata diri sa sulod punuan sa mangga.
Tuyok tao na ay manok. So mo ni koral sa among luyo. Apay flower. Og dito kana muna siya coral kanang naay mga kahoy-kahoy. Nana siya mga tanong pud diha nga mga tinangkong, mga galay. So mo ni niya among payag guys, payag sa bukid. Nya guys, dapat jud diri. Kanang nama na among balas nga tinigom so kay puhon magamit ra na siya. Naabot nagtagiyas sa tanom. Hala, naabot na si Lola. Apo diri gibutang sa entrance. Diba? Oh. Tangki na sa among tubig. Na gripo diha. Labhanan, gisirado pong papaarig hapon. Kay naay mga manok. Entrance sa CR. Bonggang-bongga na may naay mga tanom. Ita mas papa og simento siyang kuparan. Yan na pa mga tanom ni Mama dari do dapat skilid sa balas dapa. To si Papa. Awas Papa na. Alita ko bobot tay. Unya ang last nga tanom niya kaning na-address sa among atubangan. Mas ilalom sa garnati. Ayan guys, kita na mo tanan sa misitas ni Mama diri sa amo ang payag diri sa bukid. So mao natutanan iyang mga misitas while nag-obra si Papa sa iyang tukaran, iyang gisiminto aron walay lapok. Iyaharan ni pinangayo ulay usod diri palit. Kung makapalit ka, mahal. Ayan guys, okay sa to'y ganahang mangayo sa misitas ni Mama hala ari ra mo diri pag message ra mo nako kay tagaan ra ta mo. Nindot ko na yung sa Mama kay nagbuot-buot ra ko. Dili man ako inanano man na si Mama man. Nagbuot-buot ra ko nga tagaan ta mo og misitas kay dili na ako kang Mama na. Dara daras Mama minaw. Kita manghatag ra man sa Mama ko di man na dalo. Basta mangayo lang, di lang muan. Manghatag ra na basta naa pero wala dili gina siya manghatag, wa maikhatag. Mana? Yehey, mana lulo. Butangan pod. Manas lulo. Lulo, tigsimentos tugaran pod si Lola mananom ra na og mga misitas. Nga inani. Entrance sa CR guys na ay misitas. Inani kadaghan ang misitas ni Mama diri sa iyahang bukid. Apa dito sa tubangan. Ito na to. Dari. Diha. Na.
siya. Mauni siya tanan ang iyang mga bisitas puti pagkadagkana. So ayan guys, kung sa tong wala pa ka-subscribe sa akong channel, please subscribe my small channel guys. So, thank you so much. Anya mara ta guys, daghang kay salamat og bye. Babayo. Bye-bye. Miss Goring guys. Thank you so much.